Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 23 sa bulan sa Marso tuig 2023. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, Kapitulo 5, Versikulo 31 ngadto sa 47. Si Jesus mingon ngadto sa mga Hudeyo, "Kun magsaksi ako mahitungod rapod sa akong kaugalingon. Kini walay kapuslanan. Panmaylain nga nagsaksi mahitungod kanako og nasayod ako nga tinuod ang iyang gisulti bahin kanako. Gipadala ninyo ang inyong mga sinugo ngadto kang Juan og misaksi siya mahitungod sa kamatuoran. Hinoon, wala ako magkinahanglan sa pagsaksi sa tao. Gisulti ko lamang kini aron kamo maluwas." Si Juan sama sa suga nga nagsiga og nagdanag og gikalipay niya ang pagpahimulos sa makadiyot sa iyang kahayag. Apan may nagsaksi mahitungod kanako nga labaw pa sa gibuhat ni Juan. "Ang mga buhat nga gipabuhat kanako sa akong amahan mao ang nagsaksi mahitungod kanako nga gipadala ako sa amahan. Og ang amahan nga nagpadala kanako, siya mismo nagsaksi usab mahitungod kanako. Wala kamo makadungog sa iyang tingog, og wala ninyo makita ang iyang nawong. Busa ang iyang mga pulong, wala magpabilin diha kaninyo, kay wala man kamo mutuo sa iyang sinugo. Nagtuon kamo sa kasulatan kay nagtuo man kamo nga diha ni ana makaangkon kamo sa kinabuhing dayon. Ang kasulatan mismo nagsaksi mahitungod kanako, apan kamo dili buot mo ari kanako aron unta makabaton kamo kinabuhi. Wala ako magkinahanglan nga daygon sa mga tao, apan ako nasayon nga wala diha kaninyo ang gugma sa Dios. Mianhi ako sa ngalan sa akong amahan, panwala ako ninyo dawata. Apan kun may muanhi sa iya lamang kaugalingong ngalan, dawaton hinoon ninyo. Gusto kamo nga daygon sa inyong isig kataw, apan wala kamo maninguha nga daygon sa bugtong Dios. Busa unsaon man ninyo pagtuo kanako, apan ayaw ninyo hunahunaa nga isumbong ko kamo sa akong amahan. Si Moises nga maoy inyong gilauman nga mutabang kaninyo, mao hinuoy magsumbong kaninyo. Kun tinuod pang nagtuo kamo kang Moises, mutuo usab unta kamo kanako, kay nagsulat man siya mahitungod kanako. Apan kay wala man kamo mutuo sa iyang gisulat, unsaon man ninyo pagtuo sa akong gisulti? Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Magampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit mo namong Amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan diha sa mga butang nga among mahimo masulti mahunaunaan ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi nining bagong adlaw, nining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte nining ang grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Among gamiton kini diha sa paglimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog. Aron sa ingon, bisan sa pinakagamay na mga kalampusan, maghatag kini sa imong himaya. Umbani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay o panaghigalaay. Huwag kamugaway o kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami anaa sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasing o paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo, ug ang paagi sa among paghimo niini, makahatag unta kini ug hugot nga pagtuo.
kalipay o pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlawa. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himua nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabuot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. Ug Ginoo sa among pagbiya nining lugar, tagai kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga naong ta sa mayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat, ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Wow.